Mga kaberks, ang Iligan na ilang city of waterfalls. Subay ni ana ang mga busay dinhi nagkalata. Busa uban niko karon sa pagsuta sa mga nag-enjoy sa tubig sa Timuga. To 30 minutes. Gikan sa sentro sa syudad sa Iligan, jeep o minibus pwede nimong masakyan. Atong maabtan ang lugar nga dangpanan sa tanan, labi na og init ang panahon, kini ang kaliguanan. Kay dinhing lugara ang tubig super kaabunda. Gani sa kilid pa lang sa dalan, tubig nagbuswak, way kahumanan. Sa pag-abot nimo sa lugar nga uso sa turismo, labi na og weekends nagtalay, mga sakyanan daw na nagsumpay. Bali dunay 5 ka mga entrada, mga swimming pools dinhi ilang gitagana. Di mahurot ang linya, perfect sa barkada, labi na gyud sa pamilya. Sa 100 nga entrance fee, sulit ang imong pag-enjoy dinhi. Sa pagsulod pa lang nimo sa gate to ara, katinaw sa tubig daw na nga may ali na. Dinhi way edad nga gipili, pagtampisaw sa tubig super ang kalami. Di maguol kay tanan ratsada, swimming pool sa buot maligo super kaya. Sobra 20 ka swimming pools ang available sa tanan dinhi. Kabalo nga mulangoy o dili na akay mapilian, sige. Swimming pool sa mga batang gagmay, mga chikiting di magmahay. Niadtong duna pay kahadlok sa tubig nga unya malumos, wa gyud problema nga sa ginikanan mo gakos. Niadtong mga lingas na og kinaya, naay mga paligyas nga sa swimming pool ang tugpa. Mga bata ug batanon haskang enjoya, apan ayaw sad pugni kay nag-enjoy sad silang auntie. Niadtong mga feeling chill with the barkada, bagay ang medyo lalom nga swimming area. Sa mga manoy ug manang nga chill ang tirada, natural spring nga dating naasad sila. Gani bisan niadtong dunay ambisyon nga sa swimming mag-atleta, naay Olympic size swimming pool haskang lapara. Sa mga buot mo pakita sa ilang kaisog sa pagdive, hataas nga ang bakanan, pipilaray mo survive. Kompleto gyud ang imong ka-enjoy dinhi sa Timuga kung pagpabugnaw sa lawas ang imong gipangita. Kay bisan gani niadtong di buot maligo o mabasa man, halapad nga family park dinhi sad pwedeng maistambayan. Lakip sa dinhi nga pwedeng pagabuhaton, celebration sa special nga mga occasion. Mga kabanay, barkada ug uban pang bisita, dinhi magsalo-salo haskang sulita. Og medyo gutomo na gani sa kakuta sa pagkaligo, mga pagkaon na arasad sa duol, di gyud ka mahago. Naglinya ang mga palitanan og nagkadaiyang putahe, na aras at bang makapili gyud ka dinhi. Lechon Iligan, mga sinugba ug uban pa, hastang linungag nga kamuti ug saging, pili lang ka. Kining tanan imong ma-enjoy dinhi sa Timuga. Busa kung magpabugnaw imong gipangita ay napagduha-duha laag na dinhi kaysa ka-enjoy mo uli gid kang nagngisi. Bugnaw, limpyo ug flowing nga tubig dinhi matagamtaman. Timuga swimming pools laaganan sa tanan. See you on my next video. This is Happy Vibes with Jimmy Ismero.